The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119, 105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Proverbs 3, verse 1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gikinahanglan nga imong hinganlan ang imong mga sala privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human nimo ka na buhata, ikaw nag-iyan usab og pagkikabitay sa Dios, ug ikaw mapunaw usab sa Espiritu Santo, ug andam na usab ikaw makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Inoon kung ikaw wala pa makadawat, makatuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, ang isyu nga imong giatubang dili ang imong pagkumpisal sa imong mga sala, kundi pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved.
So karon magampo kita sa hilom. Magampo ta, we consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this Bible study through the YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to be able to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit, challenge and motivate us to the things you're going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's precious name. Amen. Well, we are na niyanusap kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magapadayon kita o nagapasalamat kita sa Dios sa iyang paghatag kanatog mayong panglawas, ka-skill sa atong panlawas o sana ang atong pangisip. We are alive and kicking, all because of grace of God. Kaluoy, gugma o kortesiya niya nga gipabuhi pa kita. Apan dili kita takos ni, we don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Karon magapadayon kita sa atong gibiyaan nga pagtuon bahin sa ang doktrina sa doble nga kastigo. The doctrine of double punishment. Okay, padayon kita. Ato nang gi-establisar ang prinsipyo nga kita dili kastigohon tungod sa atong mga sala nga nahimo. Okay? We are not punished for the sins we commit. The discipline we get is often worse than the punishment would be if we were punished for the sins we commit. Unas tanan, we are punished by ourselves for the sin we commit. Okay? Kitara ang kastigo sa itong kaugalingon. Okay? Mao ka na ang una. And secondly, yung ikaduha, kita kastigohon sa Dios for our disobedience to His Word. Kita nagasupil, nagasupak sa iyang mando, iyang sugo. That is what we mean by double punishment. Ang unang punishment, kitas antong kaugalingon kastigo sa itong kaugalingon, gumikan sa antong buhat sa maong sala. Ikaduha, ang Dios mo kastigo sa kanato tungod sa atong pagsupak sa iyang mando for our disobedience to His Word. So, mao kanang butbasabot sa double punishment. Now, the issue of sin is no longer true, or sin is no longer the issue in salvation. Kung bahin na kita maghisgot og kaluwasan. So, atong balikon sa pahinumdom kanimo sa prinsipyo nga nagaingon, forgiveness of our sins as unbelievers only happens when unbelievers believe in Christ. Mora ka na ang panahon nga mapasaylo ang atong mga sala. We are only forgiven when we decide to believe in Christ alone. Post-salvation sins are forgiven when we rebound. Okay? Kanang mga sala nga itong gibuhat, human tamaluwas. Mo kanay inganlag post-salvation sins. So, they are forgiven through rebound, through confession. 1 John 1:9 principle. That's the recovery technique. Apan ang pre-salvation sins, sabot pa sabot, mga sala nga itong nabuhat sa wapatamaluwas, mao naging og pre-salvation sins, kini pasayloon
kung kita mutuo kang Ginoong Hesukristo. Okay? Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Now, the believer, igora siyang mo, ingon kinis in English, he simply cites, he simply acknowledges, he simply enumerates. Okay? Iya lang hinganlan ang iyang mga personal nga mga sala ngadto sa Dios nga amahan, ug ang Dios mupasaylo kaniya. We only confess to God the Father and not to any human being. Ato kanang isil-sil nga dili kita makakumpisal ngadto sa tao. Kay kinsa may atong gibuhatag sa tao o ang Dios? Oh, well, tingali sa imong pagbuhat sa batok sa Dios nakabikil po ka sa uwang tao. You see? Therefore, kinahanglan ang atong pagkumpisal diretso ngadto sa Dios nga amahan, dili ngadto usa ka tao. 1 John 1:9 says, nahibaw na ka, ako aling kanunay ning ibat-bat aron di gyud nimo makalimtan kung atong ikumpisal itong mga sala, siya kasaligan o matinumanon nga mupasaylo sa atong tanan nga mga sala. Okay? So, apan ni ay usa ka punto nga atong ibalik no sa pagpainomdom kanimo nga ang 1 Juan 1:9 gitawag sa English og rebound is not a license to sin. Basig wa pa ka kaamgo niya na. Dili na lisensya sa pagpakasala, kundi lisensya ka na nga makaalagad kita sa Dios. You see? Di man ta makaalagad sa Dios kung naatay gihambin nga mga sala. Dili. Kaya babag man ka na. How can we serve God? Nga you are out of line na gani. Tungod sa imong pagkakarnal. Karnal mang imong kondisyon niya sa panahon nga ikaw makabuhat og sala. You see? So, 1 John 1:9, recovery technique, ang pagkumpisal sa mga sala, dili lisensya sa pagpakasala, kundi lisensya sa pag-alagad sa Dios. Now, ang gitawag nato tulo mangud ni ang una ni ining ginganlan nato adjustment to the justice of God. Okay? Mao bitaw ning ato lang ning himuan og some kind of a memory aid. Okay? Na satjog, ang satjog, salvation adjustment to the justice of God, mo na satjog. Salvation adjustment to the justice of God. Ang sunod, unsa? Rebound adjustment to the justice of God. Ratjog. O ang ikatulo, matjog. Ang buntasabot sa matjog, maturity adjustment to the justice of God. Okay? So, kini bang maong memory aid, ikadugang na kana sa imong talaan, sa imong nibawan nga mga memory aid nga aron kini pagtabang kanato sa paghinumdum dayon. You see? Atong gihimuan kini some kind of memory aid. So, akong balikon, satjog, salvation adjustment to the justice of God. Ang usa ka dili magtotoo, kinahanglan siya mo adjust. Kasi nga to sa hustisya sa Dios. Pinagi sa pagdawat kang Ginoong Kristo o siya maluwas. Mo kanay satjog. Ang sunod nga siya kay magtotoo naman, luwas naman siya. Ang iya na sang otubangon nga jog, inon na natong jog, mao ang rebound adjustment to the justice of God. Okay? R-A-T-T-G-O-D. Ratjog. Unya, ang ikatulo, maturity adjustment to the justice of God. Matjog. Okay. Balik taniya ng ratjog, ang ikaduha. Ang ratjog, rebound adjustment to the justice of God, dili kini og dili, never a license to sin. But it is an adjustment to the justice of God.
kita nagpasibo, nagpa-adjust. Thus, aron siya makaon sa padayon sa pagsibog, pag-advance sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Gikinahanglang hatong inumduman the doctrine of volitional responsibility and the law of cause and effect. Okay? And also remember that all personal sins, what I mean are the pre-salvation sins, wa pa kamaluwas, ang mga sangay mong ibuhat sa wa pa kamaluwas, pre-salvation sins, were all judged by God the Father on Christ at the cross. You see? Gihukma na katong tanang mga sala nga itong nabuhat. Sala nga nabuhat sa wa pa ta maluwas. Ang Diyos nga mahan mo ay mihukom kang Ginoong Jesucristo dito sa cross. All believers are mandated, gimanduan, to maintain his spiritual life. Padayon, palahutay. You see? Mao na lang atong maapas nga kaning pag-translate ngadto sa Binisaya, ngadto sa atong mga followers ni atong pagtuon dinhi o mga subscribers nga. I hope you will understand sa atong Binisaya nga usahay murag na pagka lawom na tingali mga karaan na kayo mga Binisaya. We are trying to adjust sa atong audience o sa atong mga followers o subscribers nga atong tumong lang din nga masabtan, maklaro nila kining ato din pagpatinaw gyud sa mga doktrina nga mahinungdanon sa atong pagkinabuhing Kristiyanon. So mao kana nga gikinahanglan nga atong hinumduman kini the doctrine of volitional responsibility and the law of cause and effect. Kung atong hinumduman, ang atong mga pre-salvation sins were judged at the cross by God the Father. All believers giwanduan sa pagpadayon sa pagsibog ngadto sa ilang pagkambuot sa espirituanong pagkamtong spiritual maturity. Pinagis pagsibog at sunan, hinay-hinay. Manigingon sa atong mga kabataan nga, bisag hinay bastahan sa kanunay. Mao gyud na ang atong i-maintain. Okay? What is the Visayan of maintain? Di man po pagmintinar. Man po pasabot, pagpadayon, paglahutay sa atong pagsibog nga tusunahan, dili kay mahunong ta. Kay why luna alang sa kamagtuto ang kining atras. You see? Kay lisod kayo, tanahon ka, nga murag ka, og atras abante. Murag bakikaw ay tanahon ka na. You see? Dili ka na mo mando sa Dios, kinahanglan kita sibog nga tusunahan. Forward, advance. Dili kay unsa. Mo retreat, kay mo kanang retrogress. You see? Mo atras, manigingon sa atong daily use of our vernacular nga atras nga ang atong pag-forward abante. So mo ang mando sa Dios, abante sa atong eusebia. Inomdom ka sa Greek word nga eusebia, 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 nga nagkahulugan og pagka-Diyos nun, godliness mo kanay buti pasabot sa eusebia. Ang mando sa Dios nga sibog kita sunahan sa atong eusebia, atong godliness. Now, sa laing bahin, we are punished for not perpetuating our spiritual life. You see? Kastiguhon po ta. Kung dili ta mo, unsa, mo padayon. And for disobeying God's mandate. Kaya kani pag-disobey man diba? Pag-supak, pag-supil naman po ni sa Diyos kung dili kita mo sunod sa iyang mando sa pagsibog ng sunahan. So, we are punished because we are carnal. Kinsa mo dumala na to kung once we are carnal? Dili ang Espiritu Santo. Kung dili ang atong
kinaiyang makasasala ginganla ato lang ning giinisyalan og OSN. OSN stands for Old Sin Nature. OSN nga niya sa atong tanang silda sa atong lawas. Napuno man ni og kinaiyang makasasala. Tanan gikas tumoy sa atong buhok ngadto sa lapalapa na puno kini sa kinaiyang makasasala. Mao ni naga ingnon ta culprit nining espirituhanong away nga atong atubang. So mao kini sige tukmol ba nato pagbuhat og sala. Sige, buhat na. Sige. You see? Adi na gani kanina mukuhit kay na man lagi tapot naman ang daan sa tanang silda sa atong lawas. Mao kanay kinaiyang makasasala nga mao ay maga tintal ka nato. Nga mao ay maga tuod ka nato sa pagbuhat og sala. You see? So, we are punished because we are carnal. Ang imong estado nga carnal, you are ruled by your old sin nature. Then, God disciplines us tungod sa atong pagkakarnal. Number 2, tungod kay we do not use the divine solution of rebound. Wala lagi nato gamita. So, kaya man ito gamita, God punishes us. Number 3, tungod kay ang ginganlas in English og perpetual carnality, sama ra kana to grieving the Holy Spirit pag sakit nato sa Espiritu Santo. So, God also punishes us. You see? These are the 3 instances nga kita kastigohon. Akong balikon, we are punished because we are carnal. The old sin nature is ruling us, dominating our soul. Then God punishes us. Number 2, because we don't use the divine solution of rebound. Wa na to panumbalinga. Wa na to baliha. So God punishes us. Ug ang ikatulo, because ang pagpadayon nimo sa pagkakarnal, sama ra ka ng imong sakit ng Espiritu Santo, you are grieving the Holy Spirit. So God also punishes us. You see? Nakita nimo na. Hinumdumi usab kadtong 3 spiritual skills nga gikinahanglan natong gamiton, you see? Atong hinumduman kanunay kini nga sayo na nato kini kuhaon gikan sa atong panumduman kining 3 spiritual skills. Ang una nini rebound, pagkumpisal, 1 John 1:9. Ikaduha, Operation Z. This is maintaining and continuing to grow in grace sa pagtubo pinagi sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. 2 Pedro 3:18. Okay? Operation Z ka na. O ang ikatulo, mao ang paggamit nato sa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. God's 10 problem-solving devices. You see? Mao ni ang tulo ka spiritual skills. Ug kini giatbangan man pud nila gini Satanas. Ang kaaway sa Dios giatbangan pud niya tulo ka skills, dili na spiritual kundi arrogance. Pagka mapahitason, 3 arrogant skills, unsa man ni tulo. Ang una nini ginganlan to self-justification. Kanang imong pangatarungan sa mong kaugalingon, pag-ingon nimo nga, wa man ko makasa, ngano man kong disiplinahon man. That is self-justification. Ang ikaduha, self-deception. Ang paglingla nimo sa imong kaugalingon. Imong gilingla, gilansis. I don't know if makasabot ka ng urda nga lansis. Mga synonym raman na sila sa paglingla o paglansis. Deceiving ba? So, you are deceiving yourself. Nga mayong kagwa magkasa. The truth is not in you kung mayong kagwa ka magkasa. Kakitang tanan, mga makasasa o makasala ngayon tungod kay naamalagi tayo kinaiyang makasasala. You see? Kasabot ka ba niya na akong pasabot?
So mao ka nang ikadua, self-deception. Ug ang ikatulo nga arrogant skill is self-absorption. Na-absorb na nimo, imong kaugaling, imong suyop na lang tanan nga kanimo. So, ang ikaw can only see yourself. Me, I, me, myself, tanan nga imong, ikaw. O ako. You see? Mao kini ang tulo ka arrogant skills nga muasdang sa atong 3 spiritual skills. So, it's a matter of choice. Unsay imong pilion ini. You see? You see, sa kanunay na kung balik-balik nini nga, every moment, every second of our life, we are facing the issue of volition. Ang volition mao kana ang gihatag sa Dios ngari kanatong tao pagamiton ta niya ng maong free will. That's the other name for volition. See? Kinahanglan mo gamit ta. Iya kining hinatag. By the way, atong reviewon gamay kadtong 5 ka kinaiyas tao. Mo shift side ta gamay. Inanomdom ka ba igsoong magtotoo ang 5 ka mga kinaiya sa atong kalag? Well, ato ipaklaro hinay-hinay kini kay labi kanimo nga mao pay pagkadungog niini, mao pay pagsunod nimo nining atong Doctrinal Bible Study nga dunay 5 ka kinaiyas tao. Ang una niini ginganlan niya og self-consciousness. Ang atong pagmatngon o pagkasayod sa atong kaugalingon nga kita buhi, kita gwapo, gwapa, o mayang lawas, kana mo na self-consciousness. Okay? Atong paghamatngon sa atong kaugalingon, self-consciousness. Ang ikaduha nga kinaiyas tao, mao ang iyang mentality, ang iyang panguna-una, pangisip. You see? Gihatag ni sa Dios nato. Yeah? Grasya kining tanan. Ang atong pangunahuna, mentality. Og mando sa Dios nga sudlan kanang atong mentality og iyang mga pulong. You see? Okay, number 3, ikatulong nga kinayas tao, mao ang imong volition. Nananapod. Volition, imong free will. Ang imong kagawasan sa pagpili. You see? Na kay kagawasan, you have the freedom to choose whatever. Okay, mao nay volition o kaugalingong kabubuton sa Bisaya. Ang ikaupat, maong imong konsensya. Well, actually, konsensya di man na Bisaya, kinatsila man na. Konsensya man lay atong gamiton. Apan atong gihubad ni Bisaya nga tanlag. Okay? So kanin yung mga kukaraan na gamay, magasabot mo kung say tanlag, kani mga bata-bata di, mga batanon karon di kasabot say tanlag. Ang okay, konsensya mo ay tanlag sa Bisaya. O well, ang saibot pasabot nining tanlag o konsensya, conscience. Well, it is the norms and standards. Bot pasabot, gihatagan ta sa Dios o kanang katakos sa pag-ila unsay maayo, unsay dautan. You see? That is the norms and standards of knowing what is right and what is wrong. You know what I mean? Okay, so mao ka na ang ipasabot sa konsensya o norms and standards o tanlag. Okay, pila naman to? O kinaiya sa atong kalag. 4 na. Ang ikalima, mao ni katapusan. The tail ender. Nga mao ang, what do you think? Make a guess. Ang ikalima, mao ang atong unsa? Pagbati. Emotions. Now, ngano man katapusan man is lista
sa mga kinaiyang gihatag sa Dios kanato. Ibawa ka ngano? Katapusan, it's tail ender. Katapusan na listahan ba? Kay paminaw, ang pagbati, emotion. Why huna-huna? Do you know what I mean? Ang pagbati, ang atong emotion, why huna-huna? It cannot think. It has no thinking. Maubitaw ng usa ka higayon nga nag-evangelize dito sa usas mga prisuhan dito sa provinces dito sa Pilipinas. Okay, particularly dito sa island of Bohol, where I come from. Okay, dito sa usa sa mga prisuhan o mga karsel, that was a provincial jail. Gipasulti ta dito, nag-evangelize ta ngadto sa mga priso, mga binilanggo, ug atong giat-at dito, gipangutana nato silang tanan, nganong niaman mo dinhi karon. Kamo nga niya na sa sods bilangguan, wa na kamoy kagawasan. Naputol ang inyong kagawasan. Ngano? Tungod kay kamo nakasupak sa balaod sa atong unsa nasod. Mo kana. Og pagkahuman na niyan to, akong ipangutan na itong usa sa mga binilanggo, ipangutan na ako, bubata-bata pa man to akong ginandoy. Nganong ni amang kadoy? Nganong gipriso ka man? Mingon siya, nagapatay man kong tao, sir. Ha? Makakurat yun ang sultiha. Oo, nakapatay ko. Okay. Niyan itong imong pagbuhat niyan to doy. Unsa may imong gigamit? Tural ay gunting may gigamit. Dili-dili nabot na ako ipasabot. Unsa may imong gigamit nga anang gutlo agyod. Di ba nag-urot-urot ang imong dughan tungod sa imong kasuko nga imong yung dapatan gitong tawhana? Oo, sir. Unsa may imong gigamit yan to? Ayun siya. Pagbati. Sakto ka. Pagbati mong igamit. Okay. Now, mangutana ko nimo. Niyan itong higayuna nga imong igamit ang pagbati, gawna-huna ka ba? Yun siya. Awagod. Unsa may mong ginana? Wag yung ko maghuna-huna, sir. Nagkalimot man ko. Anatuwa na. Akong ginagmaw na. Kay wa man ka maghuna-huna. Ang pagbati mong gigamit, mao na nga ikaw you were in trouble with that. So, muna, it's a matter of choice, doy. Tinuod bitaw, sir. Mahimo pala mag-rewind tong pagkahitabua. Hindi naman mahimo, doy. May tabo nga i-rewind. Kinahitabo naman. So, imong pilit ikaw nga munsa, musirbe sa imong sentensya. Sakto, sir. Okay. So, akong gi-emphasize nimo igsoong magtotoo o higala nga dili magtotoo nining atong paghisgot nini nga ang pagbati sa tao way huna-huna. Kasabot ka? It has no thinking. That's why a believer who only uses his emotion, not his mind, is in big, big trouble. Kinaluoyan. Siyang kaugalingon. Mao na atong gipasabot kanimo nga dinhi imong makita nga unsa di ay kagrabe ang of course we're not against the use of emotion. Of course that is God given. Ipagamit ka na sa Dios sa panahon nga imo gyung unahon ang imong panghunahuna, sudlan ng atong panghunahuna sa hunahuna sa Dios na na diha ang diferensya, ang dakong diferensya. You see? Mao bitaw ning atong thrust nining atong Bible study through the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini. Ipaklaro nato dinhi nga kung why sod ka ng imong hunahuna di ay ang imo yung gamiton, ang imo yung pagbati.
You see? Wala kita, we are not against nga gamito ni mong pagbati. Gamita na, apan ang buot pasabot, unahon na to sa pagsud og mga huna-huna sa Dios ding atong pangunahuna. 1 Corinthians 2:16, sa gisulti. But we have the mind of Christ. Huna-huna ni Kristo, mo ipasod sa atong huna-huna. O sa panahon nga napuno na ning atong huna-huna, nalukop na buot pasabot, which is already saturated with the Word of God, and the Word of God is now circulating in the stream of our consciousness. Mo kanay gamito nato sa atong pagkinabuhing Kristohanon, paghuna-huna Kristohanong pagkinabuhi. Then unsa kalalim, unsa kanindot di ay ang imong pagbati nga imong gamiton. That's how it is. Mao kanay buti pasabot sa Dios. Gamita ka rin mong bati sa hustong pagi. Apan akong mando ka rin mo unaha ng akong pulong. Remember, Matthew 6:33, Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Idugang pa. Mo na igingon sa Diyos. Kaya ang Diyos God moingon siya, I am a jealous God. Dili man ko kay abubuan, apan buot pasabot na ko, ang buti pasabot yun niya nang gingon nga God is a jealous God. Buot pasabot nga, He, unsa, abhors rivalry. Dili siya gusto na ay makig atbang niya. So, mauning mga punto nga itong ida kanimo nining adlaw sa atong pagtuon nini. O gato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Daghan pa kay kitag pagahisgutan. Busayaw si Piata ang sumpay nining atong series nga Bible study. O gaampo kita kanunay nga magapadayon kini. Lugwayan pa sa Dios ang atong pagsigi niini sa, well, it is for His own glory. Dili man ni atong buluhaton kundi iya sa Dios. All for His honor and for His glory. Kay grasya maning tanan. So naarna nimo, it's a matter of choice. Mupadayon ka ba o di? Basta ang Dios is just tapping His foot. Nagahuwat siya. Moingon gud ang Dios nga, sige anak, sige, tubo lang. Padayon lang. Kaya di ka magmahay, nag-ambot na nimo Diyos, tumoy nga mao ang espirituhanong kahamtong, spiritual maturity, na nakikatakos na di ka magmahay sa ahong giandam. Buuan na yung kanako sa mga panalangin. So mao na ang panalangin di ay atong madawat sa panahon nga kita makakabot ni anang ang of spiritual maturity. Gidapit ka gihapon sa pagpadayon sa pagsubay ning atong Bible study through the YouTube and Facebook. Magampo kita. Pinagi sa pagyuko sa imong ulo o sa pagpiyong sa imong mga mata, ato kining ipahinungod kining panakop nga mga gutlo ni adtong wala pa'y Kristo silang kinabuhi. Wala pa sila paglaom, wala pa sila kinabuhing walay katapusan. Kini mao ang labing mahinungdanong gutlo sa imong kinabuhi. In fact, in your entire life. Yes, this is the most holy moment in this particular gathering nining adlaw, because this will determine your eternal future. As you sit there, diha sa imong nemotangan, and you consider who Jesus Christ is and what He has done, the Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. Kana nagpasabot that the Lord Jesus Christ is either a liar or He is what He says He is, the Savior. He is the Savior. What does that mean? That means Jesus Christ came into this tiny earth, took on the form of man, and was God. He was undiminished deity and true humanity in one person.
He came for one reason, and that was to die. To die for you. Greater love has no man than to give up his life for a friend. The Lord Jesus Christ did not give up his life for a friend. He gave it up for the entire world. Even for those who hated him. Even for the Pharisees who hated him. He died for them. And he died for you. But what does that matter, you may ask? It does matter, my friend, because while he hung on the cross, God the Father imputed to him, the perfect God-man, the one who did not deserve it, the Father imputed to him all the sins of all mankind and judged Jesus Christ for them. In that judgment, he became our substitute. Nahimo siyang puli kanato. He was judged for all our sins so that those sins are no longer an issue between us and God. They have been paid for. So we don't have to pay for them. You don't have to pay for them. They are blotted out. So, as the scripture says, all that you need to do to have a relationship with God for eternity is to believe in the Lord Jesus Christ. Believe who he was and what he did for you. That is the content of that faith. And that's it. God so loved the world that he gave his only uniquely born Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. So do you want eternal life, my friend? This is the only way to have it. When you do that, you will be born again. That's being born again into the family of God forever. Heaven is securely guaranteed for you. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation which you have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Although we do not deserve your love because of our sinfulness and unfaithfulness to you, you have ever been faithful and always will be to your word. We thank you, Father, for your wonderful protocol plan for each one of us, members of the royal family of God, which you have taught us in your word, a plan which is the best and the highest. We thank you, Father, for the fellowship which we had today, and all these things we ask in the name of our wonderful Lord Jesus Christ, our only Savior. Amen.